Formal nga gidawat ni Gobernador Gwen Garcia ang bag-ong natudlo nga Provincial Director sa Department of Interior and Local Government kun DILG nga mao si Attorney Ian Kenneth Lucero. Gikuyogan si Lucero sa mga kadagkuan sa DILG sa rehiyon atol sa iyang pakigtagbo sa gobernador ni adtong Lunes, Mayo 23. Gihulipan ni Lucero ang iyang asawa nga si kanhi DILG Provincial Director Juaden Lucero. Human kini na promote isip Assistant Regional Director sa DILG sa Region 5 kun Bicol Region. Si Attorney Lucero lumad nga taga Santa Ilocos Sur apan ang iyang kaliwat nagagikan sa lungsod sa Argao. Dili na siya bag-o sa Sugbo kay siya mao'y kanhi director sa buhatan sa DILG sa Dakbayan sa Subo. Isip bag-ong provincial director sa DILG Cebu, I assure the #1 governor, Honorable Gwen Garcia, and the Cebu provincial government na naami diri DILG Cebu province nga mo serve as development partner for our clients, all the local government units of Cebu province, the component cities, municipalities and barangays. Sa iyang bahin si ARD Juaden nagsilbi sa probinsya isip direktor sa DILG sa milabayng duha kapin ka tuig ug saksi siya kun giunsa pagbarog ni Gobernador Garcia alang sa yanong mga Sugboanon taliwala sa mga hagit sa pandemya. Honestly, I am so happy that I was given the opportunity to be assigned in the province of Cebu. I learned a lot. I knew a lot of people, of course, no less than our governor, the #1 governor, Governor Gwen, which of course is an epitome of a lady with a strong will and visionary as well. So daghan kog nakatuna ni Gov. Ang DILG mao ang nag-unang buhatan sa gobyerno nga responsable sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw, kaluwas sa publiko ug pagbansay sa kapasidad sa local government units aron makahatag og mas epektibong serbisyo ngadto sa katawhan. Ang National Police Commission, Philippine National Police, ang Bureau of Fire Protection ug Bureau of Jail Management and Penology pipila lang sa mga buhatan nga gipaubos sa DILG. Uban sa taho ni Juanes Arong, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.